Nasugdan na sa lungsod sa Bunawan, Agusan del Sur ang dakong proyekto nga gimugna nga mao ang bag-ong palengke ug integrated terminal. Kini nga proyekto mukabat sa halos 80 milyones pesos nga kantidad gikan sa kaugalingon mismong panudlanan sa lungsod. Sumala pa ni Municipal Administrator Marvin Mickey nga ang mga proyekto usa sa ilang giprioridad karong tuiga diin sa tinguha nga mabalhin na sa hingpita ug mabag-o ang imahe sa lungsod. Doon na may kuan kining terminal, integrated terminal. Nagkantidad kini siya og 39,970,000. Then doon na po ning among public market nagkantidad ni kuan 49,980,000. So mao ni among mga priority karon nga project for this year. Ongoing na gani ang construction, more or less pag-visit na mo murag 15% na, at least nasugda na. Dugang pa sa naisgutan nga ang pagmuntar sa mga proyekto nagtimaan isip simbolo nga diin nagapadayon sa paglambo ang lungsod sa Bunawan, Agusan del Sur. Kana siya nga project dili na loan income na mo na sa Bunawan sa among lungsod. So kinahanglan nga ma-develop ang maong mga facilities alang sa comfort sa among katawhan. In the heart of changing lives, kini si Brigada Peter Luloy Abulok sa 105.5 Brigada News FM Trento Agusan, The Music and News Authority.